Davao City. Life is here. Hello mga bata! Ako gihapon ang inyong makauban, karong si Manaha. Kahinumdum pa ba mo sa akong ngalan? Ako si Teacher Lala. Andam na ba mo sa mga bagong matunan karong si Manaha? Andam na! Kamu daw? Sa niaging si Mana, nagtuon kita sa matinahuron nga mga pagbati ug matinahuron nga pagpahayag sa angay nga mga kahimtang. Nakahinumdum pa ba mo? Sige, atong balikan. Kung ang takna sa adlaw kay buntag, ang iingon kay maayong buntag. Kung ang takna sa adlaw kay hapon, ang iingon kay maayong hapon. Kung ang takna sa adlaw kay gabi, ang iingon kay maayong gabi. Unsa ang ingon kung ikaw adunay nadawat? Salamat! Unsa ang ingon kung ikaw nakasala? Pasensya na. Unsa ang ingon kung ikaw manugo? Palihog. Unsa ang ingon kung ikaw mangistorbo o kung naa kay tuyo? Excuse me, maayo. Usado wa tulo, husto ka. Aduna ko'y mga ulagway na ipakita kaninyo. Kung gusto nimo kini, iporma imong kamot sama sa kasing-kasing. O kung dili ka ganahan, i-ekis ang imong duwa ka kamot sama niini. Sugdan ta. Iring. Gusto o dili gusto? Ok. Gusto o dili gusto? Apple. Gusto o dili gusto? Wati. Gusto o dili gusto? Carrots. Gusto o dili gusto? Sakto ka na inyong mga tubag. Karong si Manaha, tunan nato ang mga gusto o dili gusto. Ana ba kay gusto o dili gusto nga pagkaon? O butang? Sa tanan, adunay nagkalanlaing mga gusto o dili gusto. Parehas nako. Gusto ko mukaon o gulay. Ang ubang tao, dili ganahan mukaon o gulay. Dili ko gusto og halang nga pagkaon. Pero ang uban, ganahan kaayo mukaon og halang. Ikaw, ganahan ba ka og halang nga pagkaon? Apan, unsaon nimo pag-ingon kung gusto nimo ang usa ka butang o dili? Kung gusto, ang ingon, ang gusto nako kay pwede pud kamo ingon, ang ganahan nako kay kung dili gusto, ang ingon, ang dili nako gusto kay pwede pud kamo ingon, ang dili nako ganahan kay kung gusto pud nimo masayod sa mga gusto o dili gusto sa usa ka tawo, kini ang imong ipangutana. Unsa ang imong gusto nga? Unsa ang imong dili gusto nga? O pwede pud kamo ingon, unsa ang imong ganahan nga? Unsa ang imong dili ganahan nga? Pananglitan. Aduna ko'y duwa ka prutas. Saging ug mangga. Sa ang iyong gusto nga prutas sa duwa? Ang iingon, ang gusto nako kay saging. O di kaha, ang ganahan nako kay
mangga. Bisag asa sa duwa kay tama. Karon, ice cream ug sili. Unsa ang imong dili gusto kaunon? Ang iingon, ang dili nako gusto kay sili. Kahit kung makakaon ka og sili, halang man! Diri sa upat, nga lagway sa mga mananap, unsa ang imong ganahan? Ang ganahan nako kay akong ganahan nga mananap kay iring. Tungod na ako'y iring sa balay. Ang iyang ngalan kay Minggay. Diri sa upat ng lagway sa mga mananap, unsa ang dili nimo ganahan? Iingon, ang dili na ako ganahan nga mananap kay ako, dili ko ganahan og halas. Ew! Sa upat nga lagway sa mga lugar, asa ang imong ganahan adtuan? Ingon, ang lugar nga ganahan nako adtuan kay ang akong ganahan nga lugar adtuan kay sa dagat, kay ganahan man ko mulangoy. Unsa pud ang dili nimo ganahan adtuan? Unsa ang ganahan nimo nga dulaan? Unsa ang ganahan nimo nga color? Kinsa ang ganahan nimo nga higala? Unsa ang imong gustong mahimo kung ikaw dako? Unsa ang dili nimo gusto nga gulay? Unsa ang dili nimo ganahan nga sanina? Unsa ang dili nimo gusto nga mahitabo nga sitwasyon? Tubagon kini gamit ang gusto nako kay o ang ganahan nako kay, ang dili nako gusto kay o ang dili nako ganahan kay. Karon manganta kita. Ang M kay ang M kay naay tingog ang letra, ang M kay ang A kay A, ang A kay A, naay tingog ang letra, ang A kay A, ang T kay T, ang T kay T, naay tingog ang letra, ang T kay T, ang Y kay, ang Y kay, naay tingog ang letra, ang Y kay, ang O kay O, ang O kay O, naay tingog ang letra, ang O kay O. Ug mao kato inyong mga natun-an nga mga letra kaniadtong semana. Karong semana ha, lahi na pud nga letra ang atong ilailahon. Ang letrang S. Ang ngalan ni ining letra kay S. Kamo daw, unsa ang ngalan ni ining letra? Sakto! Ang ngalan ni ining letra kay S. Naay dako nga letrang S o gamay nga letrang S. Mao ni siya ang dako ug mao ni ang gamay. Atong pormahon ang letrang S gamit ang atong lawas. Andam na ba mo? Sige daw, tindog ug atong pormahon ang letrang S. Sundog ako. Gikan sa taas, kurba, paubos. Sige daw, patanaw ako kung saon ninyo. Maayo! Sige, ang gamay na pud nga letrang S. Gikan sa taas, kurba, paubos. Ikaw na pud. Sakto! Gamit na po nato ang kamot ug isulat nato sa hangin ang letrang S. Sakto, ang gamay na pod. Maayo, subayon nato ang mga linya ha. Parehas ani.
kaya dungan ay tingog. Ang tingog sa letrang S kay unsa ang tingog sa letrang S? Tama! Mauni ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang S. Sabaw, sabaw, sabon, sabon, sako, sako, saging, saging, sanga, sanga, sapatos, sapatos, singsing, singsing. Ug mao kato ang mga hulagway nga adunay tingog nga aduna pa kaya'y mga butang nga nagsugod og unsa pa kaha? Maayo! Hinumdumi mga bata ang natun-an ninyo karong si Manaha. Natun-an ninyo ang mga pulong nga ang akong gusto o ang akong dili gusto. Ang matag ko sa kanato kay lahi-lahi ang gusto o dili gusto. Busa, dili mabalaka kung malahi ka sa uban. Kung aduna kita'y ganahan o gusto, maningkamot kita aron kini makabot nga makapalipay pod sa mga tao sa palibot labaw na sa atong pamilya. Natunan po nato ang letrang S nga adunay tingog nga ayaw kalimti nga atong tubagon ang mga buluhaton alang sa kinaugalingong pagkaton sa ikaunom nga semana. Magpatabang kita sa atong mga ginikanan o mga kauban sa balay ha. Mag-ampo ko nga kamutanan malayo sa peligro o sakit. Ayaw mo undang magtuon ha. Daghang salamat. Bye-bye!